Mayong hapon kinatong latest weather update. Karong Adlawa, June 12, 2020, officially na nato gi-declare ang onset ng rainy season or tag-uwan sa Pilipinas. Ang Tropical Depression Butchoy padayon natong gi-monitor dahil gilayon sa 140 km sa may kasadpan sa Dagupan City, Pangasinan. Samtang southwest monsoon ng habagat ang padayon nakaapekto diri sa may southern Luzon, kasama na ang Visayas ug ang lalawigan sa Mindanao. Karong gabi makasinati ng panagsampusog ng mga pag-uwan ug kini mga thunderstorms ang kasatawang bahin sa Visayas. Ug atong weather forecast para sa weekend, improving na atong panahon, makasinati ta ng init, panagsama panganuron, gawas ini natin mga pag-up na mga pag-uwan o kini mga localized na mga pagpanugdog kilat. Padayon ta mag-monitor sa atong mga gi-issue ng mga thunderstorm advisories. Base sa atong latest track ng Bagyong Butchoy, within 24 hours, posible pa kini mo intensify into tropical storm category o karong gabi or ugma makagawas na kini sa atong Philippine Area of Responsibility. O para sa atong mga dugang detalye, bisitaha ang atong mga official social media accounts, ang atong official website sa www.pagasa.dost.gov.ph. Kini si Jomer Clarino gikan diri sa Mactan, Pag-asa, Visayas, DOST, o para sa Balitang Bisdak, maayong hapon o happy weekend.